Oy, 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 oy. Ayo! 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 May tao na eh! Tama mo ba? Ano na eh? Ika na eh? Hanapan na eh. Ayo! Tama, ano siya may bahayo eh? So may ato tani. Oh, Si paring big. Max, kay mga imit pinaskuhan. ay, Ang kinugos ba? wala na kadungog di ay. Wala man, sige imit pangayon diri. So may giubra ning tawana, oy. Dali lang, ako ningon na. Lablab! Uy, usa may giubra nimo diha. Isa man! Dili na manawag nimo. Oh, wala ka dungog. O sa bagod sa mukha ni mo eh! Naunsa makawa mo ka tiw-tiw na nangita nimo oy, mo kuno na kinugos. Kinugos na spot! Ngay pinaskuhan. Kapil na kinugos eh! Wala ka tuga-tuga kag pangugos sa karong pangitao na kasi mong kinugos dahil kag bagulbal. Gawas ta dito. Sabi mo ko na kanang kugos kung birara na! Oy, ay pag inaana. Kay kabalo na ka antes ka nangugos, kabaw na ka unsay madangatan unsay may tabo. Pag Pasko, ang mga maninoy muhatag may presko sa kinugos. Ay si bagulbal magabaan ka ana. Unsa matawag ka uy? Required nila na yung hatag ng Pasko di ay? Natural. Pero ben mo kaon tong pansit, yoro tong humba. Ikaw pa ka. Ikaw buos mo pare, mare. Kati maalig ana di ay? Uy, yung bitan ng Isa hugos. mo na addressing pangayo! Kinugos kay nimo. Dako na. Dako na! Oh, tuwa dito. Tagay pinaskuhan unsa man gibuhat nimo oy? Nagpailan ko kag tamaran kay kamuhungit. Bigyan mo ko kanang da! Ikaw mo kong kanton! Mura magagadua ng ikaw oy, ibutang na ato ate mo kinugos. Pataas mo na sa kinabuhi! Taas. Ang pagamay sa kabuhi! Mataas kinabuhi, paggamay sa pabubo sa imo ha. Ato ate dito. Dai mo kinugos dun. Tawa kami! Salat dire. Pre. Salat dire. Salat. Mo na kinugos ti pare di mo? Oh, mauni, dako na. Mara kong kinugos? Na, tanawa ra. Oh, limot ka, pre. Bis! Libat Bis na yan! Bis na yan! Nagkuha naman ako kinugos. Eh, pero katong last time nagkugos ko. Ano man to? Asa? Dako pa tao! Bali na akong lao! Oh, dako pa tao! Ang tarong niya, maubili mo kinugos, daot lang. Oh, dako na akong kinugos. Eh, dako na yun. Ah. Mabilis ka kanila? Les, Ninong. Ninong, pasensya nyo kaya si Ninong, ha? Wadyo tao katago si Ninong Robas ko, ha? Nalakad yun ninyo. Katayimingan yun Lagot kayo ng kinugos. Katawa ako ginugos, oh. Grabe, oh. Katawa. Suko na. Kain na. Gaan ko na, oh. Oh. Dugay na kayo wala kita. Pila ka katuig, wala kita. Dugay-dugay na. Ay na, Jod. Na. 5 ka tuig. Oh. 5 ka tuig mo ko na nago. So 5 ka tuig. Natayimingan ko ninyo Robas ko, ha? Natayimingan ko ninyo nago sa balay. Bayranan, ani. Ha? Dako-dako kag bayranan. Uy, problema na. Oh, dai. Nagkagata kwarta. Ano man di eh? Portahan mo Ninong. Dong, portahan mo Ninong. Portahan, iki. Doon, halan na, halinan mo nigbasakan. Oo. Ako na taghalit, ano, oo. Kain na. Sa mo na ko iya pa? Sus ka na, yun di ay, ang problema niyo di ay. Portahan kay mo Ninong ito. Oh. Oo, nara, nara, 40, nara. Oo, di ba? Ano mo rin mo yatag? Kita-kita ka na, naglibohon ya. Pila ka tuig wala? 5. 5. 40. Sakto na kay. Tag-utso ang tuig. Ay, Pati nga, 5. Pagpila na tuig kayo mo bayad di ay. 8 pesos ang tuig. Usa magkanuon. Kakurepot, di mo ay. Sa kuripot ba? Uy, sa lima di ay. Sa kay, baor na ko ihatag ninyo, ha? Oo. Babalik ka mo niya sa pizza 34. Ha? Ay, 34 na, 34 di ay. Balik pizza 34. Unya, balik ka mo niya, ha? Sige. Salamat. Chat lang ta. Pagkakuha na kung taon ka. Sa man? Kadaghan mo kwartang ihap ni mong nilibos tubangan sa imong kinugos. Kita pa to ang ginikanan. Dako na to, eh. Usa magkanuon? 40 ni giapil pa nimo to dili mo kinugos. Dapat siguro to nimo gikugos. Usa magkanuon? Uy, kay, unya kay, Ipabarangay yung ka to. Ah. Pabarangay ba? Araw kayo ipabarangay ka to. Ay, kung sige nga, ha? Oo, barangay ba? Tapos barangay Sa ano? sa tiniportahan, bi, dapat sirado na pirmi. Rado. Tuno ato masiran anang normal naman mga iglesia man kinugos. Oh, basta, no? Kaya sige, uyo, di ako. Araw nawaran nimong giubra. Oh, ura, oh. Ura nakaglabuha. Sabi mo na Katanong ako, safety game. Alright mga maraparing namin, introduce nyo ang game sa paring malingo, baka makakwarta ka! So kani ang ito nilang Masaya Game! Alright, mga siya ang Masaya Game mga pare. Sumuha siya ang Masaya Game mga pare. Yes. Alright, sumuha siya ang Masaya Game mga pare. Ang una nyo, buhatong register mo. Ibutan nyo mobile number, password,
verification code o referral Referral ID. ID. After nyo mag-register mga pare, maaaring siya magawa sa inyong screen. Tapos na sila ay first top up offer. Kung sa imuhang 100 pesos na kay 15 pesos, sa imong 200 na kay 55 pesos. Wow! Alright. Ug na sila mga games na pare Dragon Tiger, Cock Fighting, Guess Size, Animal World, Color Game, Mythical Animals, Casino, o kuban pa. Kung dali education mo-wallet nga pare i-collect rin mo ang GCash na say 100, 200, 500, 1,000 sa imong first top up. So, mo withdraw ka pare dali na bug kaayo nga pare ibutang nimo ang imong GCash account name, telephone number, OTP og save nimo og i-collect nimo sa imong GCash o withdraw ka dali na kayo mga pare. So sa may ginahulat yung mga pare, i-download na ang Masaya Game, ibutang ko sa comment section. Thank you. Thank you for watching!